Kalinga, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, kinasingkasing ang mga dapit kaninyo nga unta ni tungura na kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas ang mga magamit nato nga punan sa mga pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod ngadto sa kaluwasan. Ang mga pagpamatod nini sumala lamang sa mga kasulat sa Biblia uban naman sa mga basahang referensya nga gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia. O niining tungura ambong mga mainitong pagpangamusta sa tanang makaigsunan sa nagakalilaing mga dapit. Labi na sa mga chapter president nga nagabaga sa mga radio station para maialagad kining maong programa. O kumusta kaninyo? O labi na diri sa PBCM compound sa tanang makaigsunan, kumusta kaninyo? O diri dapit sa Taguluan, Misamis Oriental, diri dapit sa kang Brother Jerry Edkila o diri dapit sa Natumulan, Tagulan, Misamis Oriental, kumusta kaning tanan makaigsunan? Labi na sa PBCM compound sa tanang mga nagsunod karon nga mga diehard sa pagpabili, no? Kumusta kaninyo? O dili na to pagkalimtan usab sa tanang mga membro sa PBCM mga atong obligasyon sa pagpanglikom para sa contribution sa PBCM Palace Reconstruction. O dining tungura magapailap ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigsunan ug mga tigpaminawan? Kini karon inyong isuon Brother Warlito Chabit magapakiguban karon nining atong tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan aniya pa ang kauban ministro magapaila. Kumusta og mayong pagpatalingog usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos magiguban usab kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog nining 35 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa matag adlong Domingo ug aduna sa matag adlong Sabado sa inyong pagpatalinghog. O ini karon nga inyong pagpatalinghog mga higalag mga kaigsunan inintak na kamunan niya na ang among gipanimbaya. O dili na to pagkalimtan alang sa mga kaigsunan sa PBCM nga atong yung atimanon ang atong pagtambong sa hiniusang panagtigom nga atong gisaulog kini katulo sa usa ka tuig mao kini ang Marso 10, Agosto 19 ug ang Disyembre 29 busag giawhag ang tanan nga mga miyembro sa pagtambong nining mga higayuna. Og nini karon nga inyong pagpatalingog dinhi nining maong sibihan sa Power Radio Villanueva, Misamis Oriental ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw Sabado. Duha ka hugna kini mga kaigsunan unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagnas kahaponon. Og mabati ang ikadong hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagnas sa kagabion. Din usa nga naghatag sponsor nini mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din gapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Live usab kini sa Facebook ang atong programa mga kaigsunan makita usab sa YouTube. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan ug mga suking tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City. Ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa Mount Apo Radio kun Ronda FM Teleradio matag adlaw Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahapon live sa Facebook mga kaigsunan. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa RPN Dixkio Teleradio Radyo Ronda matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon ug dunay pagsubli niini sa matag adlaw Martes ug Huwebes alauna 30 ngadto sa alas 12:30 ang tagna sa kahaponon live sa Facebook ug makita usab kini sa YouTube mga kaigsunan. Kumusta usab sa mga suking tigpaminawan dinhi sa Dipolog City ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa RPN Dixkidi Dipolog matag adlaw Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kagabion live yapon sa Facebook mga kaigsunan. O kumusta sa mga kaigsunan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa Bay Radio Waikurat FM matag adlaw nga Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas kagabion din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa mga higala og mga suking tigpaminaw dinhi sa Cebu City ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa DYLA matag adlaw Domingo duha ka hugna mga kaigsunan unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagnas gawtuhon
og mabati kini sa ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang tagna sa kahaponon mga kaigsunan. Kumusta usab sa mga suking tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur? Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa DXEL Like FM. Matag-adlaw nga Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon. Di nga tagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado. Ang among mga pagpangamusta labi na sa mga kaigsunan nga niya sa United States of America, mga PBCM member Sister TC Culiat ug ni Sister Lily Patterson. Kumusta usab ni Brother Nicodemus Nicky Hermias dinhi sa United States of America. Kumusta usab dinhi sa Villanueva, PBCM member Brother Primo in Sabang. O ato sa gikumusta ang legal counsel sa PBCM, Attorney Ramil G. Carion. O niyatong gustong padangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882. O atong ipakita o i-display ang atong mga official ng mga bagong basahon sa PBCM. Kita kung naglantaw kamo sa ato ang Facebook Live o mao kana ang atong mga basahon mga kaigsunan. Ato usab nga gi-acknowledge diay ang kauban nato sa studio, Chapter President Brother Noel Feliciano o Chapter President Felipe Manlod o uban pa nga mga kaigsunan nga niya karon sa studio kauban kanato. Painumdum usab sa tanan nga mga membros PBCM ug sa mga nagsunod sa programa nga kining kanhi Ministro Ebanghilista Aquilino Valencia. Nagalantaw kamo sa ato ang live sa Facebook, tanaw lang iyang hulagway. O ayaw na ninyo kini tuuhi kay gitagak na kini or gi-expelled sa PBCM. O kung aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo, kana iya na lamang kung kalay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa Chief Minister and Executive Vice President kamoy kasaligan nga nagdumala sa PBCM Reverend Charlie Eugenio. Sa tanan karon nga nagsunod ning takna nga inyong pagpaminaw, kalakip na o kamo na niya na nga mong mga gipangumusta. O karon sa pag-isgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nini karong higayon na Brad Ron, Brad Mario ang atong pag-isgutan karon mao kini ang atong pagadalon. Aduna ba'y expulsion o pagtagak sa usa ka membro sa pundok sa katawhan sa Dios? O kini mo atong pagatun-an pero sa dili pa Brad Ron atong pagabasahon ang mga nagapangutana kanato ug atong pangamustahon sila og atong gipanghinaot nga ila kitang sundan kay pag-abot sa ilang mga bahin dili man sab dayon nato buhian sa masabot nato bredron nga dili pa ikatagbaw sa paghatag nato tubag sa ilang pautana sa gikinahanglan nila bredron. Okay, Reb. Atong i-display ang mga pangalan sa mga nangutana mao kini una si Brother Jerby Suaso, Dinis Madrid, Surigao del Sur. Ikaduha, si Brother Guhildi Efraim. Ikatulo, Brother Efren Anino Guhildi. Di ko sure kung kining Guhildi, babae ba naglalaki. Ang ikaapat, si Boy Ortiga. O ang ikalima, mao si Rigor is Alid Anip, dini sa Sumilaw, Bukidnon. O nini karong tungura, atong ibalik ang paghisgot nga aduna ba'y expulsion o pagtagak sa usa ka membro sa pundok sa katawhan sa Dios. Sa tinuod lang aduna pero dili lang magpataka-taka og tagak Brad Ron, Brad Mario. Sa walay hinungdan ba lugar nga dili makitaan og puriba nato nga basta na lang nga tagakon. Nay mga hinungdan nga nakabayolit siya sa atong pagtulunan sama sa kanunay nimong gisgutan bradron nga ayaw na ninyo pagtuhi sama niini nga makita bradron. Atong ibalik og display ang hulagway ni Mr. Valencia ini nga atong giingon nga ayaw na ninyo tuuhi kini yung nakita karon sa Facebook. O bisan pa katong naglain bradron, di ba? Ang mga PEDM PADM nga gitukod ni Macarayo Hermoines Macay og Danilo Nakwa og uban pa bradron sa Manila ni Mary Alcasarin bradron nagtukod sa Four Corner World Spiritual Division Kingdom of Unliving God I am who I am si Star General og usapod ni si Pedro Sobailo Reverend nga nagtukod pod og Seal of the Living God Church og uban pa. Pero sa mga kaigsunan nga kung pananglitan mobalik sila bukas gapon bradron samtang dili pa moabot ang panahon sa adlaw sa pagkukum bradron kay
si Master Raman mao ang utlanan o duluna, dili man kita moingon nga kitay musirado, bradron. Pero as long as nga nakabayulit sila, mo gina ang ilang dangatan. Busa, kung ipasikat nato sa nakasulat sa Biblia, aduna bagyo'y expulsion o pagtagak sa usa ka membro sa pundok sa katawhan sa Dios. Bradron, ilabi na nining atong panahon karon sa pagtulon ang PBC. May basihanan ba sa Biblia? Adunay basihanan, Reverend Busa, wala masayop kining atong giuluhan sa atong tema karon nga matud pa aduna bay expulsion o pagtagak sa usa ka membro sa pundok sa katawhan sa Dios. Kay daan pa sa unang panahon sa panahon sa atong Ginoong Kristo nga ang mga tinun-an aduna nay mga pagpahigayon ganit na sulat na nga aduna usay sila pagtagak sa mga membro, kauban nila nga mga membro nga diya sa pagtulunan sa iglesia sa Sa atong Ginoong Kristo. pagasulti, bradron, pagpalagpot kanila. Basahin ako ang Priva Reverend Dennis Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Ari ko mabasa sa pahayag ni Apostol nga si Pablo sa unang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 12 ngadto sa 13. Ingon ini atong mabasa. Kayon sa may akong katungod sa paghukom sa mga tagagawas, dili ba ang mga anaa sa sulod sa iglesia mao ang inyong pagahukman? Mupos ko sa pagbasa sa dili pa ang 13, matud pa ni Pablo, ito i-display pagbalik aron makita. Unsa daw ang iha kunong katungod sa paghukom sa mga tagagawas? Ato ba, wa gid say katungod nga mohukom sa tagagawas. Sabot pasabot, bradron, kanang dili membro, no? Oo. Tagagawas, Oo. dili sakop. So kung sa pagtulunan sa Dios gitawag ng mga outsider og dili sakop sa pagtulunan sa Dios, dayon gingon dayon dili ba ang mga anaa sa sulod sa iglesia mao ang inyong paghahukman? So buti pasabot, Reverend, ang kung mahimo man sa paghukom katong naa sa sulod sa iglesia o May pagtulunan. tagaan sa pagpakadaw sa paghukom. Oo. Dayon sa 13 dayon nga atong pagbasa padayon ta, mao ni dayon no. Ang Dios mao ang maghukom kanila nga mga tagagawas. So Dios di ay gid mo muhimo sa paghukom kanang dili sakop sa katawhan sa Dios o katong mga gitawag mga outsiders. Palagputa, mo ning punto. Palagputa gikan sa inyong taliwala kanang taong dautan. Nakita nato mga mahal lamong tigpaminaw, pero sa ubang hubad sa Biblia, brethren, giyon sa nakana pagsulti sa Biblia nga textos, receptos, brethren. Okay, niatay Biblia nga textos receptos Reverend ang bala ang Biblia. Basahon ako kung giyon sa kini sa pagpahayag. Ang gibasa ko sa unang Korinto kapitulo 5 pero dili na ko mabasa sa bersikulo 13. Ang punto lang. Ingon ni atong mabasa sa pagpahayag ining maong version sa Biblia, authorized version textos receptos. Ato i-display mga higalag mga kaigsunan. Ang bala ang Biblia Cebuano hinubad gikan sa authorized version textos receptos. Unang Korinto 5:13 lang nako basahon Reverend. Gingon. Apan kanila nga anaa sa gawas ang Dios ang nagahukom busa papahawa gikan diha sa inyong mga kaugalingon kanang dautan nga tao. Busa sa gibasa ta kaganina sa Bibliang may tatak 70 Adventist Church, aduna day pagpalagpot sa taliwala sa mga daotang tao. Kining pagpalagpot kung gibasa nako Reverend sa Biblia nga hinubad gikan sa authorized version textos receptos, kining palagpot gingunag papahawa gikan diha sa inyong mga kaugalingon kanang taong dautan. Di klaro na nga doon na gyud ay pagpahawa sa mga taong gitawag og dautan. Nakaron. Kung basahon nato kini sa mayong balita Biblia nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales Brad Mario gyud sa nakini sa pagsulti. Sumala din ni Reverend sa pagpahayag sa Biblia, apan dili ba angay ninyong hukman ang mga sakop sa inyong kagalingong kapunungan? Sumala sa gingon sa kasulatan, papahawaa sa inyong pundok ang tao nga dautan. Sumala sa pagpahayag, Reverend. Nakita nato nga matinaw nga gingon nga dili ba angay ninyong hukman ang mga sakop sa inyong kaugalingong kapunungan? Di na gid ay sa sulod sa kapunungan o iglesia, brother. Tinuod. Sumala sa gingon sa kasulatan, papawa sa inyong pundok ang tao nga dautan. Busa dili di ay bag-o sa atong panahon nga adunay pag-expel, brethren, o adunay expulsion, pagpalagpot sa wala na magustoi sa pagtulon ang PBCM. Kay anong dili man palagputon, brethren, o labi na nga kauban sa pagtuo, no?
Unya muhawid palugar siya PIBSIM. Unya himuon niya nga ang ministro sa PIBSIM o kita bradron mauna hinoy wala makasabot kay sila mo'y nakasabot bradron kay kung sila ay nakasabot sa dinhi pa si master sa gibilin niya bradron nga makigsulti siya unta mo'y gihimong chief minister o sila bradron. Unta, muna nga nili gyud pwedeng pasagdan lang sa ingon niining kinaiya nga kani kaubang ministro nya mangurihir na sa labaw sa mga ministro. Ato man ni makita karon kung kinsa bradron. Ato sa ginhan ay nga dili di ay bag-o sa atong panon para dili masaypan ba nga unsa may inyong katungod nga mo expelled ana o mo palagpot. Sa panahon ni Apostol Pablo nga namimbro siya sa iglesia o sa kapunungan, wala na ang atong Ginoong Jesucristo tuwa na sa langit. Busa na ana kanila ang katungod. Wala pud iabusar ni Apostol Pablo kung naghisgot siya palagputag gikan sa inyong taliwala kanang taong dautan o papahawaa. Na giyon siya kana sa paghubad o sa pagsulti pod sa Biblia Brad Marios sa gitawag og ang pulong sa Dios nga Biblia sa mao gyapon nga kapitulo 5 ngadto sa 12 ug sa 13 giyon siya na pagkasulti. Sumala din ni Reverend, igingon din sa pagpahayag. Hinoon, unsa may atong labot sa paghukom sa mga dili tumotoo. Ang Dios lang ang maghukom kanila. Apan, kinahanglan gayud nga timbang-timbangon nato kung maayo ba o dautan ang gibuhat sa atong isikat tumotoo. Kaya ang kasulatan nagaingon, papahawaan ninyo sa inyong grupo ang taong dautan. Busa kung balikan nato, gi-highlight nato og pula og yelo apan kinahanglan gyud nga timbang-timbangon nato kung maayo ba o dautan ang gibuhat sa atong isig ka tumotoo. Kay ang kasulatan nagaingon papahawaa ninyo sa inyong grupo atong kitawag og kapunungan bradron o pundok sa ubang hubad ang taong dautan. Di aduna gid ay pagpahawa sa uban namang hubad sa Biblia bradron. Balikan tagyapon kining maong basahon bradron para giunsa sa maong pagpahayag. Okay, sa Biblia Reverend nga ang buhing pulong na pud ato basahon kining pahayag sa unang Korinto kapitulo 5 bersikulo 13 mao na pud ding atong mabasa. Ang Dios lamang ang bugtong maghuhukom sa mga tagagawas. Apan kamo gayud kinahanglan maoy mo susi og mo disiplina nining tawhana og mo palagpot kaniya sa inyong simbahan. Okay no? Klaro nga palagputon gikan sa simbahan. Sa atong nabasa sa unang gi-display nato sa Biblia bradron, iglesia o pundok o kapunungan. Unya sa dihang mo palagpot pero di kay palagpot lang diretso kinahanglan nga timbang-timbangon og angay ba kining tawhana og sa dinhi sa gibasa sa gitawag ang Biblia nga ang buhing pulong kinahanglan nga adunay pagsusi lugar mo susi og mo disiplina nining tawhana og mo palagpot kaniya. Pinagi sa atong gibasa nga Biblia ang buhing pulong palagputon gikan sa simbahan sa atong panahon brethren mao ang atong pagtulunan lugar nga PIBSIM sa panahon na sa Espiritu Santo. Tinuod. Kay ang atong kapanahonan brethren kita nga mga ginsakupan ni Master pinanguluhan lugar nato brethren naghimo ni Master nga chief minister. Ang atong wali may tuod na sa katumanan diya sa Espiritu Santo nga natuman sa dapit sa atong magtutulo ay ng priba brethren. Okay, ang priba Reverend nga itong panahon karon ug manggisgot ta sa pagmantala sa mga balita wali na sa Espiritu Santo o nakasulat kini sa Biblia nga may tatag Seventh-day Adventist Church sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 ingon sa pagbayag. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Basta mao ni Reverend ang tagna sa Biblia nga
adunay mga tawo nga himuong kasangkapanon sa Dios nga ang ilang buluhaton mao ang pagwalis maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Og kining maong panagna sa Biblia natuman na dinhi sa mga ministro sa pagtulunan sa PBC. Munang atong gamiton din ang termino niining atong pagbasa kay kita may katumanan sa walay ko kaulaw natuman sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Ug kay natuman na kining maong panagna wala na kahigayunan nga tumanon pa pag-usab mo nang miingon mi sa mga padim, kita rin mingon to sa mga padim, kining gitukod ni Makarayo og ni Nakwa, nga kung sila mogamit sa terminong walay ko kaulaw, nining tagna, nga natuma na sa mga ministro sa PBCM, muna itong gamiton, wagid mo'y ulaw, kay di man kamoy katumanan ni ana. Busa ang tawag nila, Brad Ron, Mga walay ulaw. gawas nga walay ulaw. Mao na sila gingon nga tawag nila, kay ilang ang gikawat ang tagna, nga natuman na, mga kawatan ug mga tulisan sa pagpamatuod. Na, mo na nga walay kaugalingong doktrina ba? Unya, sa gibasa nimo sa unang Pedro 1:12, singular ba na, Brad Ron? Dili singular kay klaro kay atong basahon kanang gi-highlight lang nga pula riberin na klaro na to pinagi sa mga di plural tao nga nanggawalis maayong balita pinagi sa Espiritu Santo karon kung dunay mo claim nga mag-angkon sa katawan sa Espiritu Santo kang master katumanan niya nagsulo siya dili mo nining panagna sa Biblia nga mga tao. Niya, dili gyud mo haupod, Brad Ron, bisan og plural kung dili ang PBCM. Tinuod. Gani, ningon mga Brad Ron nga tinuod, atong pamatud-an, kano sa aba nilutaw, mga mahalamong tigpaminaw, pagsugod sa pagwali sa PBCM para ang giingon ni Brad Ron nga kining padim, tulisan o gawatan kini sa pagpamatuod, kay walay doktrina kini nga ilang kaugon kini si Hermogenes Makarayo, og si Danilo Nakwa og uban pang mga tinudlo niya nga mga ministro kuno sa PADM kano saan nagsugod, brother? Ang pagsugod sa pagmantala sa maayong balita sa Espiritu Santo natuman sa magtutudlo ribere nagsugod ni 1967. Gani kining founder o presidente sa PADM nga si Makarayo. Isip supremo na din Siya sa na. PADM. Niya siya po diha ang chief minister nga ni lugar. Usa nga nagpamatuod sa dinhi pa siya sa matuod nga pagtulunan ni master nga PBCM. Sa butan pa lugar, brother. Kay karon nabuang naman. Ang buang atong gipasabot kana pong di dadunon og mental hospital kay ang buang sa Biblia magsukuhay sa mga ngabil sa pagsulti diya sa mga ngabil buang na Proverbio 19:1. Sa una dinhi pa sa Reverend iyang gipamatudan nga 1967 pa nagahimo na ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM sa pagbantayog sa pagmantala pinagi sa mga balita sa Espiritu Santo di naga ni nangulo nga leader ug lain nga gitudlo mao ang chief minister nga mo ikaw Reverend Mismo siya nanistigos, brother. tinuod ka na atong paminawan ang tingog nining presidente na karon sa PADM nga kanhi ministro sa PBCM nga mao si Hermogenes Makarayo. Kining giingon nga adunay timbre nga buluhaton sa mga nagwali din ang trabaho nila sa wala pa dili pa may tabo ang pagpangdagmal sa ania sa ibabaw sa naong sa yuta. Buhaton sa ang pagtimbre. Unsang timbre ha? Sa giingon na sa Biblia, maayong balita nga kanang balita pag mutuo ka, natimbrihan ka nga ang gitimbre mao ang Espiritu Santo. Sukad pa sa pagkatukod sa PBCM 1967 na restro tuig 1971 ang atong giwali mauna ang Espiritu Santo. Mauna ang gimantala sa mga misyonarya ug mga misyonaryo di naglakaw sa nagalain-laing mga dapit din. Ang giwali po gipawali ni master sa mga ministro din sa diyang gihugpong na ang mga ministro, puwersa sa mga ministro nga gipanguluhan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio ang Chief Minister ug mausab ang kasamtangang leader sa PBCM ang Executive Vice President mao na ang giwali nato regular mao ang pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. O di, naklaro karon, brother, matinaw, mga mahal lamong tigpaminaw, mga kaigsunan nga sugod pa di ay sa 1967 pagwali sa Espiritu Santo. Gani, sa gihugpong na kuno ni Master ang mga ebanghilista, pinanguluhan kuno sa Chief Minister. Wala lain nga ikaw gimension. Executive Vice President, brother. Reverend Charlie, inyo gikan gyud ba ni Makarayo nga ang nangulo sa mga magwawali ang chief minister nga mao si Reverend Charlie Eugenio. Unya nagsugod 1967 pa nagmantala na sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo ang mga ministro sa PBCM. Samtang sila, brother, atong mapamati. Dinhinani ining tuig 2024 ilang man kunong gitukod ang ilang pundok sa tuig 2023 sa Disyembre
Ang PADM kung Philippine Association Divine Master of Holy Spirit Incorporated natukod kini kanitong Disyembre 29 tuig 2023. Ila pag yung giatol Reverend sa birthday sa atong magtutudlo pagka Marso 6, 2024. O nairehistro sa Securities and Exchange Commission kanitong Marso 6, 2024 karon nga tuig. Aya pa na-restro o na-approve sa Securities and Exchange Commission. Ikumparar na to, 1967, ang katumanan na sa unang Pedro 1:12 mga tao nga magawali sa Espiritu Santo na tuman sa PBCM na unsa may dapit ninyo sa PADIM nga 2024 pa man mo nilutaw. Nga tumanunon. Oh. Di mo na nga rasonanon nga ngadlan mo na mog tulisan Og kawatan. May nga ba diyan si Hermonis Pacarayo Bredrod og si Danilo Nakwa. Wala man dili mo makadungog nga mopasakit mi sa ubang reliyon, pasagdan na mo sila kay ilang katungod. Usa di sa kadungog na to Brad Macarayo nga kita makikumbati ito mag-atake sa mga laing reliyon kay nakasabuta sa ilang kahimtang. So pasagdan na to sila kung sa ilang maruganan ato lang isibya ang ato pong mga misyon ang maruganan. Diha natagikan, Bradani. Di kung nagtuo ka nga ikaw mo'y kaluwasan, nganong imong gipasagdan sila? O kitaon mo na unsa na ng doktrina karon. Nya, ikaduha, Bradron, dili ko no sila manghilabot. Okay, nganong unsa niyo paghilabot? Suli ako no nga kami may kawatan. O balido ba? Kana. Be. Mo na nga di ka makaingon namo nga kawatan, amo ng right nga kamo kawatan og tulisan, diing agiha o dapita niining pagmamatod sa wali nga Espiritu Santo nga inyong gidala-dala si Master. Kaya di ninyo dala-dalaon si Master Tomas, di ninyo sino. Kisa may mutuon ninyo. Nga ang inyong gikuha, ang inyong giawat-awat gikan sa magprograma sila, Bradron, mag-ingon gitag konferensya sa Marso 10, Bradron. Ila pong awaton. Awaton po. Magkonferensya tag Agosto 19, Bradron, spiritual birthday celebration. Awaton po nila. Pag mag-Disyembre 29, ta, Bradron. Mao gyapon awat-awat, gyapon mo nang ato pong ginganlan gini ng pagtulunan o gining NPDM kay kanang in napulos, ang P pangawat, ang I awat-awat. Kinsa man ning napulos pangawat awat-awat. Ay ang nagtukod sa PDM Macarayo og si Danilo Nakwa. Karon, sa pagsaulog na to, Bradron, Brad Mario, mga kaigsunan, mga mahal namong tigpaminaw, ning milabay, no? Sa 85th Birth anniversary. birth anniversary Sa atong sa magtutudlo. among magtutudlo. Usa sa nangas kining gi-expel, ganong di man siya i-expel mga mahal namong tigpaminaw. Nga matod pa niya, Bradron, ang nagdala kuno og nagsaulog sa adlaw natawhan ni Master wa kuno ganahis Master Bradron. Kay ngano matod pa niya ang nagdala kuno kita lugar brad. Hugaw kuno sa ato pa kining tawhana maoro gid ay limpyo. Mayro gid nga Unya, gi-expel. magwali og gitawag og kahayag sa Espiritu Santo nagubot karon Bradron. Kay kung siya mo'y katumanan sa pagwali sa Espiritu Santo Bradron, mao bitaw nang imong ginganlan nga tungod kay magdoy-doy naman siya, moadto naman kang Pedroso Bailo, moadto naman kang Macarayo, mo nang giingnan ninyo, Bredron, sa pagpamatuod nga kanang PADIM o PEDM, Pedroso, kanang I, Bredron, Aquilino. kanang D, Danilo. kanang I, Macarayo. o di, Nihaom nilang upat ang ngalan sa pundok nga gitukod ni Macarayo. Nya kini ra ba si Inis Valencia ba nga gitagak ba gi-expel ba? Kugi kayo mo ingani mo Reverend og di mao niya kanang pagtahod namo sa imo Reverend nga sa pulong Reverend si Master man na pero di siya mo dawat na kay di siya mo tahod gid og Reverend pero ato ganay kang Pedroso Bailo mayo kayo mo tahod og Monsignor. nga wa gyud ilitok sa baba ni Master nga Monsignor. Una unsang klases utok ni tahanan eh. Nakaron, atong pamation siya sa iyang paghinaway sa among pagsaulog sa Disyembre 29. Okay, atong ipabati ang tingog nining gi-expel sa PBC mao si Aquilino Valencia. Niya iyang kung kay niadto kong January 5 nag-ingon manggug ko nga kadtong Disyembre 29, 2024 nagsaulog sa birthday ni Master. Nag-ingon man ko si Master wala gyud malipay sa inyong pagselebrar. Wala
wala makauyon si Master sa inyong gibuhat. Nganuman, tungod kay ang nagdala ni Ana sa ako nang giingon, hugaw. Wala makauyon si Master sa inyong gibuhat. Nganuman, tungod kay ang nagdala ni Ana sa ako nang giingon, hugaw. Hugaw. O, kita mo na, kini lugar, mga mahal mong tigpaminaw. Kung imong tagaag katungod nga siya katumanan nga magwali-wali pug Espiritu Santo, siya lugar tinuod. Kay ang nagdala kuno ug ang nagsaulog hugaw kay gipanguluhan mo kuno sugaw. Di sa to pa kinirang tawhan na mo'y limpyo. Na kung magwali kag Espiritu Santo nga katumanan sa unang Pedro 1:12, unsaon naman lang na nimo? Nga mga tao man na, di balik ka kang Pedro so. Adto ka ni makarayo, muipon. Mo man ang buti pasabot. Nganong nagsaulog ta, Brad Ron, Brad Mario, mga mahal mong tigpaminaw, tungod kay gibasi ka na sa Ebanghelyo ni Master nga gibili na, nga mga naplastar na, og dili nato dugangan, og igo na lang tag pagtuman niya na, Brad Ron. Hain ang prueba sa Ebanghelyo ni Master. Okay, atong i-display ang usa sa mga giebanghelyo ni Master, mao ni Reverend atong mabasa ning mga atong basahon nga naka-display sa screen mao. Ebanghelyo ni Master, ang mga balaod na plastar na og wala nay nakulang og ang tao igo na lang sa pagtuman. O nakita nato matinaw mga kahigalaan, mga mahal mong tigpaminaw ang Ebanghelyo ni Master. Wa man guni mamati ning tawhana. Klaro nga sa balikan nato ang gidisplay sa Ebanghelyo nga mato pa ni Master ang mga balaod na plastar na ug wala na nakulang ug ang tao igo na lang sa pagtuman. Mao nga gisaulog nato Bedron. Pero dili siya mosugot kay matupan niya ang naglead kuno hugaw di sa to pasyaray limpyo. Na unsa bay gisugilon sa Biblia basta matawag babae limpyo na balang dayon kay ang pangutana good Brad Ron, Brad Mario, kung nataw ba ni siya diya sa liki sa kawayan? Klaro man nga nataw ni siya sa babae. Sa Biblia, unsay gihatag nga pagkamatao sa babae, Brad Mario? Sumala din ni Reverend sa pagpahayag sa Job sa iyang kapitulo 14 versikulo 1. Giingon din sa pagpahayag, ang tao nga natawo sa usa ka babae hamubo ra sa panuigon o tugob sa kasamok. Sumala sa pagpahayag, Reverend. Basta di ay matawag babae, hamubo ra sa panuigon og tugob sa kasamok. Na aday kasamok, Bradron, og di kabalo modala, Bradron, kining natawo sa usa ka babae. Pagka natawo sa babae, unsay gi-describe ni Job, Bradron, pagka matawo sa babae, sama ni imong gisgutan, Bradron, nga gitagak og expelled na nato sa pagtulon ang PBC. Okay, niya asosyo na to sa Biblia pagka ang tao na tao sa babae gingon magtugob sa kasamok og hamubo rang panuigon. Ari ko mabasa sa basahon gyapon ni Job sa kapitulo 25 bersikulo 4 ngadto sa 6 sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church gingon, nan unsaon man sa tao ang pagpakamatarong sa atubangan sa Dios, gaging pangutana unsaon daw kuno sa tao pagpakamatarong atubangan sa Dios. Kung kadtong natawo sa usa ka babae, unsaon niya ang pagpakahinlo? Agi ka pangutana kung ang usa ka tawo kung natawo sa usa ka babae, unsaon daw niya ang pagpakahinlo? Nganong ato ning gibasa kay naman koy nagpakahinlo god kay tiyaw mo nang manawais leader, wa kuno ganayes master sa pagsaulog sa birthday anniversary kay nag-lead kuno hugaw, di ikaw namulong hinlo ka. Timan anta nga sa nakasulat sa Biblia pagka ang tawo natawo sa usa ka babae, unsaon daw ang pagpakamatarong atubangan sa Dios ug unsaon pud kuno sa taong natawo sa babae ang pagpakahinlo. Dayon diri sa 5 nga atong pagbasa. Now, display na to. Anya karon, bisan ang bulan walay kadanag, hayag man ginang bulan pero kung kare na sa Dios na wala nay kadanag. Busa di magkinapayas pa doon, di ba? Og ang kabituonan dili putli sa iyang mga mata ngadto sa Dios sa size niya. Nan, Valencia, kung naminaw ka niya, labi pang mahugaw ang tao, nga usa lamang kawati, o ang anak sa tao, nga usa ra kawati. Ingon man ka nga naglid hugaw, di ikaw hinlo. Ikaw ba'y wala matawag babay? Haron ka, mingon ka nga manaway ka nga, hugaw mong gunang nagdumala, di ikaw hinlo. Na kay, unsa man ka, mutingon ni Reverend nga, basig na anak kas liking kawayan kay nagpakahinlo ka man sa imong kagulingon.
Basta di ay matao sa babay mga mahal lamong tigpaminaw, gipakasama samara sa usa kawati na kay samara man sa usa kawati di ang wati bay limpyo. Tuan, nagdaligid-ligid si yuta, Oh. ang kamang-kamang si yuta. Kay og makahikap bitaw tagyota brother og limpyo man panahon nga magkaunta di dili na pwede manghugas Oo, kung hinlo naman Oh, nga kanang- makahawid tag yuta. Oh, kanang yuta. Hmm. Di ko ang wati naa sa yuta pag mahikapan nimo na lisod pog paghikap nimo ug magkaon ka imong iapil ang wati pagbutang sa imong baba dala yuta brother dala pud sa kanon. Na sa Biblia brother unsay gipamatuod ni propeta Isaias brother sa pagtug-an niya siyang kaugalingon. Gani siya propeta na badron samtang kining atong kauban sa pagtuo kanhi gi-expel badron tungod sa pagkahinawayon badron ba mora bitaw dili gyud makabuak og baso. Kay nag-ingon gud siya ka kanang nagdala diha hugaw mangguna di ikaw nga nagsulti ana putli musumada ba gyud ka ni sa Biblia di ba ang mahitabo unbiblical bradron dili pa gyud siya tinudlo ni master para magtudlo nga mahimong leader diha sa pagtulon ang PBCM bradron siya pa'y mga risgar nga buot niya ipasabot nga siya'y tuhan og sundon bradron kinsa makunutang di mo sunod niya og siya gitudlo ni master bradron. Muna nga itong gingon sa mga nanglabay nga mga pagtuna to, kung ikaw pa, Mr. Valencia, gipahilaw na ni Master nga Chief Minister, manglukso diha mi daga ni mo eh. Kay ikaw may gihimo, pero wa man, di man ikaw may gitudlo ni Master nga may magdumala sa PBCM, labaw sa tanan, dili ikaw may giproklamar nga gipuno sa espiritu, sa kaalam, ug kahibalo si Reverend Ra. Unya, Reb, ang dugang ilhanan nga di kid mo sumada ni si Valencia nga katawan sa Dios, kay ang usa sa puriba sa Biblia nga ang tinuod nga katawan sa Dios, wag gyud mag-ingon siyang kaguliyong hinlo siya. Okay, ang tao sa atubangan siya kung mag-ingog hinlo, brethren. Kung naa may mga hinlo, kung ang Diyos na magtanaw, brethren, unsan nang tinanawan sa tao nga mag-ingon siya hinlo. Okay, anya, atong basahon sa Biblia, kining Biblia, Reverend, nga ang balaang Biblia, si Buano, hinubad gikan sa authorized version Textus Receptus, na akong gihawiran. Adun usab kita niya na, brethren. Okay na. Texto, so, Oh. kailhan ang cover, parehas. Mao ni ang ilhanan sa mga matuod nga mga ministros BBCM na Pero sa mga mga Biblia. patim, brethren, Gisuwat ng papel. Ay, papel. Brag kudigo ba? Kodugo. Na may gipakita nato brethren pod kodugo ibutang tatanawanan brethren pero naatay priba nga basahon nga Biblia nga naa gyud dili kay awat-awat. No, tinuod ka na. Niya, basahon ako Reverend din sa Isaias, Kapitulo 64, versikulo 6, gingon sa pagbahayag. Apan kaming tanan, ingon si Isaias ha, Valencia, ingon sa usa ka mahugaw nga butang. Wa gid Propeta na gani sila, propeta brethren. na, pa wa gid mag-ingon nga hinlo. Matod ba kaming tanan ingon sa usa ka mahugaw nga butang. Ug ang tanan namong mga pagkamatarong ingon sa hugaw nga trapo. Pagkamatarong na gani ang gisgutan ni propeta Isaias, pero ingon ra daw na sa hugaw nga trapo. Og kaming tanan nalaos ingon sa usa ka dahon. Og ang among mga kadautan sama sa hangin mipalid kanamo. Busa admitted sila nga ang ila daw gitawag og pagkamatarong nga balikan ta ang hatag pagpamugat ni Isaias no. Okay, atong Nga, display balik. Apan kaming tanan ingon sa usa ka mahugaw nga butang. Kaming tanan sa ilang panahon. Way labot si Valencia brethren. Ay, hinlo man siya. Hinlo man siya. Oo. Og ang tanan namong mga pagkamatarong admitado sila brethren nga naapod lugar sa pagkamatarong pero pag atubang ng serious ingon sa hugaw nga trapo pero sa Valencia wala puros mahugaw ang kita brethren pero siya matarong dili siya sama sa trapo pero ang mga propeta sa una admitted pero sa mga tinunan sa atong Ginoong Jesucristo sama ni Apostol Juan wa pa man ni siya ma-apostol brethren Oh. wa pod ni siya nakauban sa panahon kang Kristo nakauban hinon nato pero dali pod nga nadugay nabalitok na tuwad natuali brethren na papha tungod sa kahambugiro ba nga wala daw siya sala nakaron unsay gisulti ni Apostol Juan sumala sa Biblia sa Seventh-day Adventist nga Biblia Brad Mario. Sumala din ni Reverend sa pagpahayag sa Biblia sa unang Juan sa iyang kapitulo 1 bersikulo 8 gingon, kung kita magaingon nga wala kitay sala, kita ra ang nagapahisalaag sa atong kaugalingon.
ug wala kanato ang kamaturan. Giunsa sa Biblia, brethren, sa pagpahayag kung magpakarong ingnon, magpakamalinis, brethren. Ya, atong balikan pagbasa ng gibasa sa kaubang ministro ng Juan 1:8, no? Kung kita magaingon wala kitay sala sa to pa, hinlo kay kanang hinlo o manay sala, kanang nay sala, hugaw man na. Kita ra ang nagapahisalaag sa atong kaugalingon og wala kanato ang kamatuoran. Kapila magbula-bula ang baba ni ining gi-expel, brethren. Walay kapudsanan. Unbiblical ang iyang gibuhat. Sige lang, wali-wali ba? Nangita og bikil. Pero ang iyang gibikil, brethren, kaya nagtuo siya na bikil ta. Kaya napay ang ginapayas, brethren, nga wa kuno nato siya panumbalinga. Giana pa kuno nila ni Makarayo. Di unta kuno sila labhan nato. Tanawa kuno nga gitubag-tubag taniya. Di na kuno ta mutubay. Pero binugok ba, brethren? Alangan magsiya na lay padayunon. Gani, itaga na atog gamay ngwitik, brethren. Kay ngano? Tungod sa kadaghan nato nga nangutana nga buot magpakisayod sa tubag, brethren. Samtang sa iya, zero balance, brethren. Tinuod. Na karon, nganong wala kanato ang kamaturan kung magaingon kita nga walay sala. Unsay dugang payag ni Apostol Pablo kauban ni Apostol Juan, Brad Mario, sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia, Reverend, din sa Roma sa iyang kapitulo 3, versikulo 10, kama 23, gingon din sa pagpahayag. Ingon sa naisulat, walay matarong, wala bisan usa. Yan sa versikulo 23, Brad Mario, Sanglit nakasala man ang tanan o nakabsan sa himaya sa Dios. pag ingon sa Biblia, kung balikan ta ang versikulo 10, Brethren, sa Roma, ingon sa inyo salat, walay matarong, wala bisan usa. Gisulat na nga walay matarong, wala bisan usa kaysa nakasulat ganina sa unang Juan 1:8, mag-ingon ta nga wala kitay sala, nagpasalaag ta sa atong kaugalingon, ug wala kanato ang kamatuoran, kay sumala sa versikulo 23 niining atong gibasa sa Roma, sanglit nakasala man ang tanan og nakabsan sa himaya sa Dios. Pero matod pa niya, brethren, wa malipay si master ninyo nga nagsaulog, kay ang nag-leader ninyo Hugaw. Siya na hinlo. Hinlo. Unya, ang gingon sa Biblia, kanang hinlo, way sala. Unya, gingon man sa unang Juan, gibasa 8, kung mag-ingon ta nga watay sala. Kita naman ang nagapahisalag sa atong kagulingon, di nahisalag ka karon sa imong kagulingon. Mr. Valencia, nya, gidugang sa Biblia, wala pagyod ang kamatuoran kung mag-ingon-ingon nga sila. O, diha kaniya. Dili na kita ang nagpasalag ang niya, Biblia brethren. na, nagpahayag. Siya na mismo ang naglimbong og gilubag pa ang iyang liog, brethren. Siya ray naglubag, dili na kita mo'y naglubag. Tinuod. Naon sa pa ang dugang payag sa Biblia, brethren, ngano nga nakabsan sa himaya unya ang tanan nakasala, brethren. Okay. Gidugang ba pagpayag ni Apostol Pablo ang mga pagpamatod nato, brethren? Dugang Reverend, basig mo ingon si Valencia, kanang gibasa niyo 3:23, sanglit nakasala man ang tanan. Wa ko'y labot, ana. Tanaw na to kinsa gipasabot sa tanan. Bisan pag moingon siya, brethren, nga wala siya labot, klaro na lang. Pag mag-ingon ka nga, hugaw man gud mo. Di ikaw nga nagsulti, dili man pwede magyunana ka kung dili ka limpyo. O na, Di atong basahon Reverend nga di gid pwede nga ma-exempted si Mr. Valenciani. Diya sa pahayag gyapon ni Pablo sa Biblia nga may tatag 70 Adventista sa Roma 5:12, kinsabay gilangkoban sa tanan nga nakasala, nakabsan sa himaya. Nabasahon ako gingon, busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan, pinagi sa usa ka tawo kang kamatayon misulod pinagi sa sala. Ug nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tawo. Sanglit ang tanang mga tawo nakasalaman. Question Valencia. Manaway man ka nga hugaw ang nag-leads bibisim sa tupan ay sala. Nya karon sa Biblia ang tanang tawo nakasalaman, pangutana tawo ka dili? mo man na ron. Kasi taw-taw sa humayan, brethren. Og admit siya nga tawo-tawo si Sumayan, di exempted ka ani nakasulat sa Biblia ang gipahayag ni Pablo nga ang tanang tawo nakasala. Pero kay tawo man ka, ayaw pag yama mo nagingon na mo ayaw pag hinilas oy. Tanang tao dunay nahimong sala, Mr. Valencia. Lain-lain lang sala. Busa dili ta pwede makapanulisok sa usag-usab, brethren, kay klaro na nga pahayag sa Biblia nga ang tanan adunay sala o nakasala. Pero pag makasala, natural, gihatag ni Master Padron sa alas 12 sa gabi ang iyang balaod nga
general confession, Bradron, Kana- para sa kapasahiloan sa sala ug makasala man. Pero kini siya dili naman ni siya makasala, Bradron, kay way sala. Unya di na pud gani ni siya mamatay. Unya di pud ni siya kuno mabaho, Bradron. Ugoy. Makigpareho siya sa atong magtutulo o mabati nato. Unya matod pa niya nga maunay daw kuno ko sa akong pagpanabi. Ako daw mabaho sa dili pa ko daw mamatay. Muna ako siyang giingnan. Sige. Nagtuo man ka og Dios. Ako nagtuo sa ko og Dios. Ang Dios nga imong gituan. Ha? Sampita. Panalipdan ka niya kung ikaw dili ka mabaho. Ako sa musampit sad ko sa tinuod kong Dios nga way lain nga akong Dios gituan. Master Tomas D. Eugenio Senyor. Sampiton sab nako. Panalipdan sa akong paningkamutan nga iya akong panalipdan nga dili ko mabaho. Dili ko mamatay. Akong paningkamutan nga iya akong panalipdan nga dili ko mabaho. Dili ko mamatay. Muning di ka na ko ni Moy yun na rike. Og di apa, Bradron, ang kinapayas niya nga iyang gipahayag nga naningil siya nga na iyang pagpaningil pero siya pasagdan nato nga siya ay magahatag og balikan ta ang iyang mga previous nga gipangsulti, Bradron, mahitungod sa tagsa-tagsa ka mga ministro o magwali sa PIBSIP kay siya ra lagi limpyo. Mao nang atong gingon nga di na muhaom niya ang unang Pedro 1:12 nga mga tong nagwali sa Espiritu Santo. Kaya nagsulo naman siya. Nagsulo naman siya kasi siya ra may limpyo. Okay. Atong paminawan ang tingog ni Mr. Valencia. Unya ingon-ingon pa mo nako nga wa kay sala. Unsa maa akong salabi? Unsa maa akong salabi? Unsa maa akong salabi? Kay Mag-ingon pa kuno ta, Brethren, nga unya waday ka sala. Okay, di counter man ta Reverend sa iyang pamahayag nga kita lagi makasala lagi niya ningon ta ikaw di way sala. Unya matod pa niya mo nay atong gi-emphasis gipabalik-balik ato. Unsa man kunoy akong sala be? Unsa man kunoy akong sala be? Og tinuod kang tao Mr. Valencia ang Biblia nag-ingon nga ang tao og dili moingon nga way sala, nagkapaysala ug wala ang kamatuoran kay ang tanang tao nakasala. Nanganong mangutan naman kasi mong kagulin og tao ka unsay akong sala be nga tao mo ka. Kana lang, Brethren, mo nay priba nga dili gyud makatarunganon kay kung gusto siya nga siya tuhan kay mulabaw na siya sa gitudlo ni Master nga ministro. Unsa pagtuo namo diya nimo? Nga mo question ka nga unsa man kuno akong sala be? Tanan tawo nakasala, ikaw rin ibalo sa imong sala oy. Busa di na mister nga imong i-question na kay Biblia na ang nagyon ang tanang tawo nakasala. Wala na i-lista nga mo ni imong sala basta kay nakasala ug unsa nang sala Pero hain pa ang dugang niya nga pagpaningil kay wala gid kuno siya sala. Unya do na rabay imbis wala siya sala, Bradron. Naay nahiaguman niya kang Master hinon, Bradron ato sang pamation ang uban niyang mga pagpaningil sa pagkamakasala lugar kibali nato, Bradron. Okay, atong paminawan dugang pahayag ni Mr. Valencia. mangutana ko ni Brother Samuel. Brother Samuel, Montemayor, kining ingon ayaw panapaw. Nakapanapaw ka ba sa lain pagkasultihin ng abet? Nakapanapaw ka ba? Ingon gini si Samuel Montemayor. Walay! Good, mayo. Ari na ta mangutanan sa aning kauban sa pito. Ikaw, Brad Cesar, ituman ba ni mo ni ayaw panapaw? Sa lain pagkasulti sa atong pinulungan. Ayaw pangabit. Masulti sa si Brad Cesar. Walay, limpyo ka akong konsensya. Salamat, good. Ari na ta sa kang Hernan Pipi, kauban sa wali kaganina. Imo ba ning gidawat ayaw panapaw? Walay, wa ko manapaw kay litaw pag gani ko. Nya, wa ka makapanapaw og nay bana. Wala. Good, mayo. Ari naman ta Candid de Saba nga maoy mugunit kanunay sa internet nga maoy mo play sa akong wali. Ikaw di de Saba, pangutana yung lugar ha, kay pangutana ko. Nya nay nangutana lugar sa dani nihan ninyo. Gituman ba nimo ni nga ayaw panapaw? Dali si di de Saba. Wa. Ari na sa ni Ronnie Mangalos. Kay balaod man niya ayaw panapaw, nakasulat. Nganong dili man lahuson pagbasa nila ni? Hadlock mo? Mangutana sa lugar katong nangutana nako. Ikaw Ronnie Mangalos, Juan Ronnie Mangalos. Gibuhat ba nimo ni nga ayaw panapaw?
Uloy! Wag yung ka manapaw. Salamat. Good. Mayo. Ikaw, Loloy Charlie, nagpatawag og reverend. Buhat ba ni mo nga, ayaw pa napaw? Wala. Good. Nagunit-gunit mo sa Biblia. Roma Kapitulo 13. Ug ang bersikulo 1 hantod sa 10. Akong basahon. Nagingon ang Biblia nga kanunay ninyong muni siya ang inyong saligan. Kaya ang Diyos man mismo maoy nagtukod. Basahon ko. Adi na lang ako ni kay nadungog na ni Satanan nga namati sa inyong programa o naminaw usab sa programa ni Aquilino Valencia. Dire na lang ta sa 8:9 ug 10. Ayaw ka mo pag-utang o bisan unsa kang bisan kinsa gawa sa pagigugmaay ang usag-usa kay ang nagigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasugan. 9. Ang mga sugo nga nagaingon, naay mga sugo nagaingon unsa man. Ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawa, ayaw pagkaibog og bisan unsa pa nga sugo kini nalangkob ni ining maong pulunga nga nagaingon. Higugma ang imong silingan, ingon nga imong kaugalingon. Ang gugma dili mahimog dautan ngadto sa silingan, usa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Dunay balaod. Nagingon. Ayaw panapaw. Sus, may mangutana. Diri nako. Ikaw, Aquilino Valencia, nagbasa man ka ni anang Roma 13:1 hangtod sa 9 nga imong gibasa. Nga gingon, ayaw panapaw. Nakapanapaw ba ka? Alang sa inyong kasayuran kung ikaw nangutanan ako higala, limpyo ang akong kasing-kasing. Bisan lang pagkupot og panty sa babay. Si Brother Aquilino Valencia wala. Limpyo ang akong kasing-kasing. Awara, Brad Mario, sayop ang iyang konklusyon. Kay kung mugisgot kag wala makapanapaw, diha ra. Pero dili ka pwede dapat nga moingon nga sukad masukad. Wala ko makagunit og panty. Di ka ba musulti? Kay ngano, bisan pag maingkag imong asawa, imong nagunitan, sayop ang imong termino, kay ngano maingkag sukad masukad. Wala ko makagunit og panty. Kasubraan ning pamahayan ning murag gi tatay-tatay sa Kingdom of God bang most Pilimon rembunan sa bakay tungod ng kalo ni Reverend. Murag ganahan siguro siya kang Pilimon magkalo-kalo og puti. Kato si Pilimon Riambunan sa brother nga gitawag og tatay-tatay og matupad nga nagkalo-kalo. Permit to malukapas atong rason. Na basig unsa imong kuan ani brother kung tatay man. Kung mo may gawat-awat niya Reverend kini ang porma-porma ni Tatay Pilimon Rimbunansa na ang mga rason ni Pilimon Rimbunansa lukapa man sa atong rason di mas labaw ning lukapa sa atong rason. Tanawar ko nang iyang pamahayag mga personal nga mga pamagi conclusion pa. Wa gid kuno siya si Tatay Valencia. Mga tungad-to gini kay murag gawat-awat man ang porma ni Tatay Pilimon Rimbunansa ang itatay pod sa mga ginsakupan niya. Nakaron. Atong tagaag pagtagad mga mahal namong tigpaminaw kay ako alang sa mangutana limpyo ko. Okay, ingon bitaw nga ang nagleader sa pagsaulog wa dawata ni master kung itong pagsaulog nato kay gilidiran ta Ug hugaw. og hugaw di sa ato pa katong nagsaulog tanan apil ko brother leader hugaw ikaw ray limpyo pagbasa sa Biblia di mo sumada abot unsa nang bersyon na nga imong ipalaban nga pangita og Biblia nga ikaw maoy matarong aber pangita kontrahi ang unang Juan 1:8 og ang Roma 3:23 og 5:12 sa Roma. Nakaron. Na unsa pay dugang niyang pagpamatuod sa nadugay na mga mahal lamong tigpaminaw. Iyang gisugilon nga naad ay kuno siya kaibog sa lain. Na kung maibog ka sa lain, mabitaw nang gingon ang tanan nakasala. Lain lang lugag sala. Di unta nimo banggiton kanang mga sistema. Unya ikaw ra po'y nagtugan. Mabitaw nang sa panultihon brethren sa bibig nahuhuli ang isda. Nadakpan siya ang kaugalion ng baba brethren.
unsa may prueba niya atong pamation o giunsa siya sa atong magtutudlo, Master, tungod sa iyang pagkalimpyo, brother. Okay, atong mabinawan ang pudugang bayag ni Mr. Valencia. Nagkumpisal ko. Ako o si Loloy o si Gaga naglingkod sa bidset dito sa information. Naunsam po di, naamang yun sa tanan, lalaki babae, naamang yun ang kinaiya. Pagtanaw na ko nga nag-ibangilyo si Master, na mong gipapungko ni Master ang mga servant. Nakita na ko si Arlene, nga asawa ni Timmy Muring, daga pa to siya. Naka-appreciate ko niyan ko, hindutan niya, oy, wala bang nakagusto ko sa iyang sistema ba? Ang kalay-kalay sa babae, gitugo, gisudlan tayo itong espiritu sa dili maayo. May tindog o milong lingkod tupad na ko. Karon kay nakitaan man siya ni Master. Pero meron among gingnan, pawa Arlene ka makitaan ka kasabang kang Master karon. Sus ka nakitaan. May sulod, may tindog si Master, ingundang siyang ebanghelyo. Insulod, gilamba ang pultahan. Nanindog mi ni Loloy. Dito mi sa luyo sa information. Karon, nag-ingon man si Loloy, giingnan bitaw nga papawaon. Sus, gikalit nito na pag-abla ang jealousy. Tagak ang usa ka jealousy. Saan? Gawad din si Master. Ako ang giatubang ni Master. Kay nganon, si Master nasayod na ako. Kay katong akong una-una, dili uyon si Master. Gisuntok na yung ko. Ha? Gisuntok na yung ko. Ha? Tinindota, ikaw raman lagi di mo nagtugan-tugan si mong kaugalingon Tatay Valencia. Gibasa mo ganin ng Roma 13, 1 ngadto 9, apil na diha ang ayaw pagpangibog. Ayaw ha, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpangawat, ayaw pagpatay, ayaw pagpangibog. Unya nga naman lagi nga, ikaw raman nag-istorya lagi nga nung unsa hinungdan nga gisuntok ka ni Master, maura po na waysa gisuntok sa magtutudlo. Ikaw nag-ingon. Minyo na ka aning higayon na Mr. Valencia, ni-appreciate ka sa asawa ni Brother Timmy Muring. Matod pa ni mo, ay, pagkanindota. Adi naibog ka. Diwa ka kapasar sa Biblia ron. Ayaw pagpangibog niya, kugod ka manaway din na mo. Naaraman di ay gapo ni mo di ay ng mga butanga. Busa, Osbonato, brother, mao nga, kinsa man kunoy mo papadayon niya sa pagtulon ang PBCM nga, siya ra may maglimpyo-limpyo siyang kaugalingon, brother. Ang Biblia, dili man mo sugot, bisan si Master. Busa gani, si Master na sayon nga kung doon natay sala, ipag-general confession. Alas 12 sa tungang gabi eh. Di naman tanya ipag-general confession kay siya ra may limpyo. Siya ra may dili buot niya ipasabot brother nga makaangkod ta kapasayloan kay di nagitan niya ipapasaylo dito kang Master. Oh, di sukwahi mga malamong tigpaminaw. Busa mo na nga dunay pag-expel sa mga membro nga magpasiatab nga mayong laki sa Biblia unya di magpatudlo. Miabot naman ang oras brother. Dagan pa untang ang angay natong pag-isgutan. Sundan lamang ninyo kini mga mahalamong tigpaminaw para sa dugang pang kasayran sa kinatibukan sa pagtulon ang PBCM nga ang kamaturan dili diya sa padim kay mga tulisan tog mga kawatan pinanguluhan ni Macarayo o uban ni Dani Nakwa o kanang mga nagwali nga nag-una nato. Ang kamaturan mga mahalamong tigpaminaw dire lamang sa PBCM kung gusto tang magpasakop ang original nga nagwali sa Espiritu Santo nga natuman diya sa among magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Kini ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio ug sa ngalan sa among magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Sr. ug sa ngalan sa kaubang ebanghelista. O kiti usab si Mario Chavez. O kini usab ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hayat mati, tayo na